Wala magdahom si Magdalena Natividad nga usa ka batang lalaki nga bagong himugso ang sulod sa paper bag nga gibilin gawas ilang balay sa Lanzona Subdivision, Matina Playa, Davao City, Huwebes sa hapon. Matud ni Magdalena, pag-ubangko niya ang unang nakakita sa gibilin nga bata. Sabi na ko upatay na ang bata kay gapiyong man ang matabang yung urag luspad siya. Muto na ratel ko giadto na ko akong ate sa sulod PW man akong ate. Tapos yung puti na ay bibi nga gibutang rin sa paper bag. Nagtuo sila Magdalena nga patay na ang bata. Panatulog siya. Ay kanang gapiyong iyang matabang. Wala yun siya hilak nga nahitabo. Tapos suman pagkuha na ko sa bata, kuha na nako sa bag. Muto nag-ismail ang bata, sir. Dali silang nangayog tabang aron marespondihan ang bata nga ilang nasayran nga buhi di ay. Doon na pa'y pusod ug doon na say lama sa dugo dahil nakita nila Magdalena ang bata. Dini sa gawa sa gate sa pamilyang Natividad, gibilin sa wala pa mailing responsable ang paper bag nga isudlan sa bata. Sumala sa nakakita, himsog ang gibilin nga bata ang giputos pa og lampin ug naka-diaper. Sulod sab sa paper bag ang sulat mensahe sa nagbilin ni ini. O ginganlan na ni ini ang bata nga si Brian Drake nga posibleng ang inahan ang nag-abandona ni ini kay giangko ni ini nga dili niya kayang amumahon ang bata ug nangayog pasaylo sa pagtugyan sa iyang responsibilidad ngadto sa laing tawo. Sumala sa Davao City Police, ana sa maayong kondisyon ang bata human madala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Mata sir no sa concerned citizen nga nag-report dayon sa atong authorities nga naibata nga ilahang nakaplagan sa mga area na apay sponsor no pusod. And then as of this time sir, okay na ang kondisyon sa bata. Nagulat na lang taog ka ng advice sa attending physician nga nag-atiman sa mga bata kay para ma-turn over na sa Office of the Social Worker para ma-process na po ang mga papeles nga kailangan sir. So, padayon pang ginapangita sa kapulisan ang responsable nga nagbilin sa bata aron mapanubag sa iyang gihimo. Apil sa ginasubay sa DCPO ang pagkuha og kopya sa CCTV sa lugar nga dakong ikatabang sa ilang investigasyon aron maila ang responsable. Ang Ecolan Police Station sir no ang atong Women and Children Protection Desk nagapangayo og tabang sa mga tawo sa palibot kung naaba sila nakita sir no, and then the CCTV footage mo na importante yun sir kay just in case ma-identify ni nato ang inhan sa bata o malocate nato file nato siya og kaso sir no. Kasong paglapas sa Republic Act 7610 kun an act providing for stronger deterrence and special protection against child abuse, exploitation and discrimination ang ipasaka sa inahan nga nag-abandona sa bata. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.